Naunsa man na siya? Last life na ni Nemo. Boss, ayaw na kukod sa kuha. Atayan mo, ganong biyaan mo ko ni mo. Tatay ito yun, padulong na. Asam na imo Pikachu? Ning laag, lagi akong Pikachu. Tawag na to para lang mo tabang sa imo. Atay yung saan man eh. Di naman na makaya, chick. Dili naman yun na makaya. Bahala ka na, oy. Pasin ako. Hoy! Tama din, ako rintihan, hindi ko gahapon. Pikachu, tabang! Ah! Hala, naunsa man na siya? Ako na pod! Ate, kusgaan na ano eh. Bala na Pikachu. Da, mauna. Nagkukag ni si Ice akong power. Dawatan ni. What? Last life na ni Nemo. No! Kuman ka lagi. Lah, si Tatay Idoy. Napili ni Boss iPhone. Kanino? Kumana ila fighting scene. Ate, katsik mo di kay klaro ba? Naa naman laki imo ha Pikachu. Pikachu sa imong naong. Wala na yung Pikachu ba? Ambot na magunsa na lang ko no? Sige lang, tabangan lang kasunod. Pag si Junjun ay imo kalaban. Kaya raman ako to si Junjun. Napili na sa Tatay Idoy. Bupasis ako! Lingkod sa siguro ka? Likod. Lain pa ato Boss iPhone ba? Husgaan na ni mo uy. Napildi lagi ni mo si Tatay Idoy. Sukad man to gahapon god nakatong nakilatan ko ba? Kuan nagko sa unti ilgod kana nang bobo ba kay lapok-lapok man tingal kilatan ko gahapon ay. Feel ko dito gi ka na superpower. Mao ba? Yawa oy. Kung inana man galing, magpakilat na lang pug ko. Natsambahan na magay ko ato. Wa man kay na sure mukha mo talab to nimo. Ah sige, ayaw na lang. Boss iPhone, gay ko power be. Ha? Power? Kanang power Pirino. Para na sa mga chosen one katulad namo. Saan man na, boss? Kusa ra na mabot sa imuha. Kung dili ka makilatan, basta ulatala imong panahon. Pag binuotan lang pirmi, ha? Bitaw Pirino, paghulat na lang sa tamang panahon. Tama. Ana na siya Pirino para mahatagan kang powers. Pirino,